Sa pikas bahin, Governor Pam Bariccuatro ni duaw sa panimay sa mga kumaling sa Barangay Butong, lungsod sa Argao, aron personal ngay paabot ang pahasubo sa pamilya sa usa ka inahan ug anak nga nakabsan sa kinabuhi diha mahigala sa panganak unta, mga kaigsunan. Sa atong interview kagahapon, gikan unta mga higala sa Argao District Hospital, nya gipasa mga kaigalan diri sa Karkar Provincial Hospital o gipasa diri sa may Talisay Hospital. Straight to the point. Nakabsan gyud sa kinabuhi ang inahan o ang bata. Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga mga kaigsunan sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinahanglang imbestigahon kini og atong subayon mahigala klaro og unsa ka tinuod nga mismo gani ang mga ambulansya mahigala sa atong district hospitals wa gyud gasolina. Straight to the O point. ikaw mga higala nga mogamit sa ambulansya ang publiko, nga mogamit sa ambulansya maopay mo palit og gasolina, Straight to the o di point. mo larga mahigala di mapuno ang ambulansya. Kung sani klarohon tanay mahigala yon dili sa mo larga kay usa pa man, usa pa man. Isip pasabot aning kalakiha ato ning klarohon mahigala ha. Si Ace Durano ni announce na ang provincial administrator mga kaigalaan ni Governor Pam Bariccuatro nga nakadesider na sila nga ang 200 million alang sa Suroy-Suroy Sugbo or Pasigarbo Sugbo dili na madayon, di na madayon, ihatag nila mahigala sa mga lain pang gastuanan matod pa. Pero akong hangyo o panalitan do na may mga ma-realign din nga mga budget, siguroon gyud sa nato ning mga basic nga mga gikinahanglan sa katawhan, labi na mga higalang ato mga district hospitals, mga provincial hospitals, ug labaw sa tanan butangi pog budget in taon ng atong ambulansya nga makadagan. Dili kay mga pobre mga sukitig paminaw nga pag-abot sa ospital daan na inihap ang kwarta na maylo pag kwarta ng mga pobre. Unya pa gastuhon nimo gasolina, pila may gasto ng gasolina gikan sa probinsya padong sa syudad. Asa man ka mangita ng kwarta Siaro naman sad ang richest province mahigala sa lalawigan, richest province sa nasod, way gasolina ang ambulansya. Kaya kita lang ni katawa mga kaigalan, pero realidad niya realidad ni. Palihog ko no, naman lagi 200 million para sa Pasigarbo Sugbo. 200 million man lagi na. Nganong wa man nay budget para sa gasolina sa mga ambulansya? Sige lang kiat si Gwen Garcia kanyad to hala gara-gara mga higala o sayaw-sayaw. Ala sayaw-sayaw. Pasigarbo dito mga higala, pero ang katawhang Subuanon tuwa nag-ilaid sa kalisod. Ang basic services na binang healthcare mga sukit di paminaw pulti paita. Straight to the point. Pasagdan na ng mga pobre bahalan mo, mura baog ka na ang makawagi kaluoy mga sukit di paminaw. Straight to the point. Bahala na mo da, manikay-sikay na lang mo ginyo. Sus, Ginoo ko. Ultimo gasolina sa ambulansya wa. Unya nagabot sa Vicente Soto ang mga pasyente kay wa man masangit dito sa mga district hospitals sa dito sa Vicente Soto tuan naglinya. Liman ka lang mabot tag 50, 80, 100 kabok ang maglinya sa Vicente Soto Hospital. Straight to the point. Bisan ang pasyente nga kaya ra unta nga maatiman sa district hospitals, kaya ra unta sa provincial hospitals, naabot sa Soto. Ano man wa may capacity. Imagine ka sa pag-evaluate pa mga kaigalaan pila ka mga hospitals. Ginganlan og hospital pero ang iyang kategory infirmary. Straight to the point. Sa laktod og dunay mga minor lamang nga manginahanglan og surgery dili gani kahimo kanang mao mga hospitals. So kung doon na mga higalay na diskasya gabalhabal lang dito sa bukid, imo pa nang idagan sa Vicente Soto, Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Kaya mahatag atong mao mga hospital nga ang iyang kategory infirmary ra kutobra mahigalas paracetamol. Unya mga tao mahigala, hala, butar ni Gwen. May ganit karon may ganit kamatngon na gid taon ang katawhan mga sukit tig paminaw. So dakong challenge ni in the part may gala ni Pam Bariccuatro. I hope naay kasing-kasing si Pam Bariccuatro, nakita nako na niya og ang iyang anak ni kinis Nicole Catalan. Og I hope ang mga tawo nga naas palibot pod, no? Inanglan nga kana na ang pareha og krusada ba? Pareha og krusada mga higala nga mobati alang sa atong mga kaigsunan nga nanginahanglan serbisyo sa gobyerno. Straight to the Kaya di man point. na mahimo sad mga kagalaan nga ang gobernador maura mahigalay dunay krusada ana. Kinahanglan niya ang circle ni mo diha kasabot ka mo apply ka sa Kapitolyo, dili ni komedya ning trabaho labi na mga higala nga
first term ni Governor Pambari 4. Apil ka gani diha o invite ka mo apil diha o ikaw gusto ka mo apil diha. Siguro nga mo serbisyo ka di ka mo apil ka diha mo panso nga lingkod-lingkod. Apil ka gani diha, tabangan nimo. Tabang yun. Kay kinahanglan man ni kalakiha ron, liman ka ng sitwasyon na mga sugid paminaw. Nya inahan og anak na matay. Kana ron ta panganak ra mga kagalaan. Unya dili di first time, na ni daghan na hitabo ni ani, Straight to the Tagad point. ni pagtagad rumutaga sa atong paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kaya ni mo point. na makita ang tao ba nga sa ako nang giingon og contest punta sa declamation or contest sa oration katos guinda og ito pirmi. Aska mayuha mo dag istorya no nya ang haylos tingog kanus ani may burak yang tingog kanus apugnan kanus amo taas kanus amo mubo may pagka-train. Pero why credibility? Sa aktual mga higala nga pagsulti na nining may manana sa estudyante pa ta nga to apaka contest oration karon ang contest dili naman manghigala nga ang judges mo judge nimo unsay imong performance sa stage tan-awon beyond ana unsay credibility nimo bisa pag maayo ka mosulti but na imong gisulti. Importante ang credibility. Tanawa ra kaway kaluoy ang ato mga provincial hospitals mo ni mga nahitabo mga kaigalaan. Niya pa dugang mga higala karon ang Kapitolyo matud pa makigtagbo na karong adlaw talis kadagkuan sa Mr. Law Philippines. Kini pong Mr. Law ti mailhan sa ni sa way kaluoy, Isa pa dakong kwarta kiba man ta dakong kwarta gisuwat ko naman sa kong kolom. Limang kag mukita ang Cebu North Bus Terminal o Cebu South Bus Terminal in a year. Mga 14 million ang mada mahigalas Mr. Lo. Pilay gihatag sa province, 5% lang mahigala na aras sa mga 700,000. Ako nang gisuwat sa kong kulom kay doon ako'y source good ana. Nga klaro gyud kaayo nga nakakuha gyud kog dokumento. Mao day ni bahin sa province. So kung mao ni ang 5%, pila man di ang tibuok kwarta. Ato nang gikwintada mga sugid paminaw, pretend ako So mawadaan siguro kaluoy di ang tao no ngam tan-aw nga bahala na mo dihag bayad mo kuan. Kanang kung usa ka bus puno nga bus panalitan mo larga padong sa Alcoy, padong Santander. Kanang tanan manghihi na daan before mo lakaw, Iya ba si alas mo daan panghihi sa mo daan kay layo-layo ra bang biyahe. Di ka bayad tag jis kada usa. Ang adlaw mga higala sa Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal. Unsa man tong giingon ni Isdurano 33,000 a day. Sa lang sa usa lang ka terminal Kana lang. Kay ngano kanang tanan kana sa boss gikan pa ka dito mahigala biyahe gikan Santander padong diri pag-abot diri mo ngita kag CR di naadayon ka diha sa kon bayad o dayon larga CR sa mudaan kay layo ang biyahe bayad na sad nan og ikaw usa ka amahan or inahan nagdakag bata nagbitbit kag bata tulo ka buok unya mo takod-takod mga higala may kahion ko ako pud kahion ko manakod ra bang na mangagdang usa manakod tanan. Ang amag imong inuno sa kabata nga ayo sa diha kay ang kanilang imong maguwang may paihia ang uban kamo na ayo mong pangihi. Ana mahigala kaway kaluoy kadto si Gwen Garcia katong iyang previous administration. Straight to the point. Pagtagad rubutaga sa tumaw-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan na usa ka kinini ang bilyon ka pesos nga calamity fund sa Kapitolyo wa magamit. Sud na sa pipila ka katuigan. Subay ni ini matod ni Provincial Administrator S. Durano ilang ibalik ang naandang status sa Provincial Disaster mga higala matod pa Provincial Disaster Office aron mapalambo ang kapabilidad ang capability ni ini sa disaster response. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin didto mahigala kining nabalik na ba si BBM dai? Okay na no kay kinini ang nakakuha man gyud o nakahangyo man gyud og 1% nga tax. Ang gi-impose si Trump mahigalan 20%, nakahangyo gyud in taon og 1%. Nakabalik atong Wednesday makabalik mahigalas BBM. Unya mo lagi na nga kinini ang uban mahigala mingon mayon na kayo oy nya ginganlan pa sa Trump mga higala nga tough negotiator. Gikan mahigala ang Pilipinas ug ang Amerika maoy sa ilang mga produkto mga kaigalaan zero ang tax.
Pero kita 20% ang gi-impose nga tax. Unsa man na, negotiation or imposition? Paita mahigala ang uban mo kag makaluoy Bongbong Marcos sabay pagtan-aw ni Trump niya or usay ang uban po makatawa. Kay ang Indonesia mga higala gitawag-tawag lang sa telepono gikaltasan man Trump mahigala mga 10%. Hasta pong Japan mahigala 10% sa gikuan tawag-tawag lang pero sa Bongbong ngadto sa Amerika 1% sa gitaw. Maluoy ba tang BBM o makatawa ba ta niya? Ang sabay pagtanaw ni Trump ni BBM. Or mura man mga higala og nakig-negotiate siya mahigala from a position mga kagalaan sa kahuyang, no? Not from a position of strength. Kining maong negosasyon kung negosasyon magani tawag ani. Boy no, kini ko man pa may sekretary niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the Nang point. ato sang balik-balikan mahigala ning atong issue diri sa atong mga provincial hospitals, district hospitals. Okay na ba day ang kwan? Part sa press conference ni Gov Pambari 4 ato mapaminaw mahigala kadali, no? Kay kinini ang sinyasi ko kung ma-okay na inday ken kay kanana ang atong ipabati usa, no? Kay arong maminaw ta unsay marching order karon ni Governor Pambari 4 mga higala. Labot ining insidente ron nga ni amay namatay. Unya dili ni first time sa una padaghanin nga namatay ani. In fact kadto bitaw si Burgunya mga kagalaan ang board member mga sukit tig paminaw. Ang iyang parinti mismo namatay dito sa may Balamban ba to day nga hospital. Nagiingan sa doktor may galan di ta tumatay kung panguha dirig mga staff. Nyadtong kanhi gobernador. Straight to the point. Paita no. So ato ning tagag pagtagad mga kagalaan. Ang kinini ang maong sitwasyon, no? Kini tabo aron namatay inahan, namatay ang anak nya panganak rek ko ha. Dunay kakulian. Unya I hope mahigala na man ang 200 million man na di aing budget karon sa Pasigarbo apay labot tong suri-suri day. Unsa man ang 200 million sa Pasigarbo Sugbo pala na. Unya ang suri-suri wa pa. Budget ko ninyo ng ambulansya be nga naanay kuan, naanay gasolina. Itang kalingo-lingo masigig kanya mo ni panghambog na to nga richest province ang atong ambulansya way gasolina. Ako na ning agi kataw-katawa ha kay mas stress man ta mahigala og ato ning seryosohon tanan paghisgot. Pero ato sa paminawon mahigala si kini ni ang Governor Pambari 4 si Dr. Mary Ann Arsenal ang IPHO head mga higala nga kinini ang dunay gipahigayon nga press conference kining officer in charge pa ni ini mahigalang provincial health officer in charge mahigala Mary Ann Josephine Arsenal ato paminaw ni ilang mga pamahayag uban ni Pambari 4 labot ini mo insidente. Okay. The most controversial as of today, the death of a pregnant woman, young baby sa Parcar Provincial Hospital. Pwede nimo ma-explain sa mga sakop sa media unsa day nahitabo na bay tulubagon ang ato ang mga doctors ang hospital unsa actions nga himuon sa Capitol kana lang sagot. First of all, my condolences to the family, my deepest condolence to the family, no? Sa katong mother and child na namatay. Really, ni-reach out me sa family yesterday. Nagpadala na tag flowers, nagpadala na tag nanabay financial aid, no? Nagpadala na ta. Unya, ang PHO is investigating what exactly happened. So, it's really heartbreaking what happened to the mother. As I've said sa akong post ganina ba nga, we're really taking this seriously. And something like this should not happen. But this has been happening in the past. Only sa usa ka reason good nga akong gilansaran kay nakita na ko ni sa nahitabo gyud sa probinsya nga barato kay kinabuhi, This is not an isolated case. It happens so many times from Camotes, from Bantayan. Wala lang yun wala lang siya na social media ba. Kani pa doon siya ningluto. But as I've already mentioned, we have already released funds to the district hospitals and provincial hospitals
para they can already purchase medicines and equipments para sa ilahang pag-operate sa hospital. Gov, what really happened? Based sa initial investigation sa Capitol, what really happened? Ang gray area, nganong na need man nga i-refer sa CPH Karkar ang inahan, knowing daw nga ang bata patay na sa ilaw ato sa Talisay Hospital. So, kung sa'yo nahitabuan na nga, nga nung abot sa point na namatay ang bata sa ilaw and eventually the mother. Arwi, what was ito ang initial investigation, Doc? Actually, ang nahitabuan, nagikan ni siya sa Argao, no, kanyo Isidro Quintanar Memorial Hospital sa Argao. Ang mama is gravida 3 para 1011, meaning isara iyang buhi, ikatulo niya ang mabdos. So, ang kaning mama is already ni buto na ang iyahang bag of water. So, natay gitawag og premature rupture of membrane, kunya life polyp. So, wa man tay obstetrician din ha. So, ang midwife dili siya magpanak kay naay siya cervical polyp. So, mutong gi-refer sa CPH Karkar. Ang kantong pag-refer nila sa CPH Karkar, naatoy OB, na siya espesyalista. Nabot na siya gabi sa 7:30 p.m. Pag-abot jud anak niya gyatiman, no? So, pag-assess sa OB, pagkatong panahona, dili siya indicated for a cesarean section. Muna siya ang as claimed sa OB. Dili siya indicated for cesarean. Unfortunately, ang OB ni out na siya pagka-8. 3 cm pa na ang iyahang cervical dilatation. So, hinay ang iyahang dilatation na abot siya og 3 cm yapon pagka mga alas 8 pag-out sa OB. So, ang huli niya, dili man obstetrician, general practitioner man. So, pag-assess sa GP pagka 9 a.m., kaya ni-out naman ang OB pag 8, pag-assess sa GP pag 9 a.m. na kita niya nga ang bata in distress. O, kana bang naglisod sa ilalong. So, ni-decide siya, iyan na lang i-refer kay for cesarean section to siya. So, iyang i-refer sa Cebu South Medical Center. Na dawat siya sa Cebu South, na-out siya ato mga 10:30, so naabot mga 11. Ang upon transport, okay ra gyud ang vital signs sa mama. Ang bata lang ang in distress. So, pag-abot dito, na kita naman dayon sa doctor sa Cebu South, kay distansya man pud, no? So, namatay na ang bata. So, intrauterine fetal death ang ilahan na kuanan ato. But, ang mama, as claimed by the katong sa pag-transport nila sa CPH, from CPH Karkar to sa Cebu South, maayo ra gyud ang vital signs sa mama. Okay ang mama. So, ang bata namatay Namatay ang bata. during sa pag-travel o pag-abot mismo sa hospital? Basta ang giingulan nila IUFD na pag-receive sa taga Cebu South Medical Center. Wala na ang bata. Wala na ang bata. Ang mama mo okay pa ang Okay ang mama. So, mutong ingon sila nga for vacuum delivery sa patoy lang ipangkuan dito. So, wala na may kahibaw unsay nahitabo sa Talisay. Agwan man na, Talisay man na siya ang kanang Cebu South Medical Center. Muna siya ang ni-receive sa patient from CPH Karkar. Dok, kung sa inyong suggestion, Dok, sa Karkar ba, do we need yun na 24 ang ubigay ni dito para ka nang dili na to need na i-refer to si mama ba sa Kuan Talisay? Ang ideal man gyud ma'am nga nagyud tay OB kay to think nga ang ato ang catchment din sa CPH Karkar dako bitaw kaayo. 24 guna ka municipalities and cities. The provincial hospitals. Yeah. So, kana sad ang CPH Karkar naatay gitawag og subukas. So, although na siya additional doctors, pero di man gud ka assure nga ang mga doctors ang naa din kay from Soto man ni sila, from Vicente Soto ni nga ato ang HRH na siya. So, di ta ka ma-assured nga makompleto yun sila. Naay times, katong time wala man sila OB. Wala sila OB atong time nga duty. That's why
That's why nga need i-refer because there's no OB yes, present. ma'am. Yeah, need man siya cesarean section, ma'am, to save unta the baby. But to clarify, CPH car, if there's an OB, can operate Yes, CS. ma'am. It's Yes, just that ma'am. walay doctor at that time. Yes, ma'am, that's right. Kulang jud tag doctors. Doc, just to clarify balik, kasi siya orasan na refer gani sa Argao. Naabot. From Argao, Ikan sa Argao. admitted siya sa Argao at mga 2 something sa 21. Unya, Punta. no, hapon. 2 Hapon na p.m. siya. sa 21. Oh, mga past 2. Oo. Pero na abot siya sa CPH car kay namaguna sila kanang sa ilang local health board ba nga limited na maguna atong ambulance, no? So nagsabot sila sa ilang area, sa ilang local health board nga ang first call sa ambulance is the LGU. Kung dili available si LGU, muna si barangay. Kung dili available si barangay, si hospital. Oo. So moto nga pag decide nga i-refer na accepted na siya mga almost mga 3 siguro to siya, na nangita to sila og kanang transportation. So muna siya nga naabot siya sometime 7:30 magina 7 ana 7 p.m. sa CPH car. Dok, kung sa'yo mong komentaryo, Dok, na dito sa Argao kay ang ambulansya niya na sila na kanang dapat duha daw ka patient before na murag paadtuon sa car. Dili na tinuod. Doc, just to clarify, Yes. wala nang kasakay sa ambulansya ang pasyente. Nakasakay og kuan ma'am, pero sa murag I understand sa RH yung ambulance. Oo, RH yung ambulance. Naadto siya. Nakasakay siya ng ambulance. Doc, sorry for my ignorance about medical terms and conditions, no? Nahibangan ba nganong distress ang bata sa ilawom na by kumpleto ba ang prenatal sa ilahan? That's a good question. Yes. Yes, So ma'am. nganong na Okay, freeze. Ato lang tiwaso niya itong taon, ha? Ipaklaro tani, ha? Kaya ang testimonya ra ba, ay ambulansya gikan sa Argao, padong diri sa kananaang Karkar Hospital. Straight to the point. Ato ning klarohon lang yun, ha? Kaya gusto ta mahigalag, klaro nga investigation. Dr. Josephine Arsenal, Doc. Ayuhag imbestigar, Doc, palihog, ha? Kay kinini ang para klaro lang yun. Gusto ta klaro unsa ni tabo gyud niya, kuan. Nya na to tiwason mahigala kay bida. Mahay blood taning kalakiha kay. Kaya kita lang sa nagkataw-katawa mga kaigsunan. Straight to the Sa point. pikas bahin mga higala, di para to padayunon ning ubang pa mga issues labot sa to mga hospitals. At tiwasunon pa nato ni mahigalang investigasyon. I hope mga higala si Governor Pambari 4 makaimbestigar anig maayo. Onya dayon do napatay lain pang gipasahan ko ni Queenie Manggabilin Laurente. Good morning mga Queenie, ha? O katong post ni sa ni Lorraine. O sige, ato lang sa ning atik apon mahigala, no? Tungod sa itong kahagipot sa oras masagod mo na nga tagantalag time sa na o uban pa mahigala mga hisgutanan labot ini ato mga hospitals. Onya nalipay ko nga gabi mahigala dito ni bisita si Pambari 4 sa bukid dito sa Argao. Man ni bintaha mga sukid ni paminaw, ha. Ngani nga klase sa suroy-suroy maatong gipangita sa usa ka gobernador. Mao ni ang iyang picture, no? Ni Pambari 4, iyan ning gigakos mahigala ning bata nga anak aning namatay o kining inahan, no? So dito sa gabi sa Argao. Layo ra ba ni day kining nga maong kuan sa Argao? Bukid ni, no? Oho. So butong Argao. Bukid kani nga lugar na, so giadto na gabi unsang oras kani ngadto sa gabi, no? Sobra pa ni sa kuan iyang trabaho ni Pambari 4, ha. Mani bita-bitaha ni nga why ingon nga 8 hours ka trabaho ni store. Be sa gabi inda ko na. Nagsuroy-suroy si Pambari 4 kini nga suroy-suroy. Oh, nakahilak ka na siya ani. Oh, dito sa kuan butong Argao. Gabi inakayo na kay gikan na si Pam sa ubang mga lakaw di ay. Niya ang barangay Butong layo na nga barangay giadto nila. Tanaw kung lungon, oh. Ang lungon gitapad ang bata taon. Sus Ginoo ko. So mao ni mahigala nga kuan. Nahitabo kagabi mga sukid tig paminaw. So kini nga suroy-suroy may atong maayong buhaton sa kagobernador. Ang pagsuroy alang sa pag-adto sa mga nabiktima, pag comfort no ni ining mga inani nga mga kaigsuonan nato. Mo ni suroy-suroy nga akong gusto. Di na suroy-suroy nga kiat-kiat nga suroy-suroy. Unya ako balikon ha. Kumusta man Rem? Imo nang gikontak ang kuan Rem? Asa na mas lapit? No, katotoang
Kay para ma-turn over na lang sad nato mahigala ning maong kantidad alang mga higala sa katutuang sa Argao nga incident mga sukid tigpaminaw. Unya nanamantan abot naman mahigala 120,000 kapin ang atong na tigo mga higala nga salapi isip atong itabang mahigala. Pero baliki sa to gamay itong picture ni Pam Balikwattro dong be. Murag emotional kay si Governor Pam Balikwattro ani. Kani mo ang picture no. Okay, unsang orasan naman sa abot gabi naman ni today sa kwan Butong Argao. Unya nakahilak ni gobernador no. Tanaw na ang lungo no. Nagtapad ang inahan o ang bata. Tapad itawon sa duha mga sukid tigpaminaw. So kinini ang mo ni bisigarunon gyud ni mga higala. Yan ang gigakos ning batang usa o katutuang ang inahan nga didto mga higala no. O isaka sa gobernador dito gabi indako. O mo ni mga higala kung giingon nga kining nga klase sa suroy-suroy ikaw gobernador suroy kay ginani. Kita ba kang guwen suroy ginana? O mo na dihay kalainan. So ipadayo na gopam ang imong pamaagi aron nga ma-touch gyud nimo no maka tugkad gyud ka unsay tinuod nga problema. So mo ni ang lungon mga kagilaan naluoy ko inday kan freeze na names kana freeze sa names kana ang inahan ng naa unya ang bata gitapad taon nag-usal sa lungon mga sukid tigpaminaw sa iyang anak paita so mo ning sitwasyon na mga sukid tigpaminaw ang dito mahigala sa kininiang Butong Argao okay. Sige mo ni atong karon nya ang ato karong basin within today ato ning ma-turnover na mahigala kini maong kantidad nga ato mahigalang nahiposab no alang ining atong tabanganan mga sukid tigpaminaw ang inahan og anak nga namatay in taon mga kagalaan.